Nanaw na ba yung seconds? Ha? Okay. Ano ka ng potong ko Si Aro tapit. Aro ka tapit. Gaw. Tuwa gaw. Ha? Dara ko. Tanaw rin. Tanaw rin. Pura, coba kasa. Apa mau kuha? You and Butanding. Hah? Hangak. Okay. Ako mudah-mudahan eh. Lako no? Pagami ko no. Sa may Ikuan sa rumah sud. sakto ra. Tura? Oh.